magapadayon sa atong paghalad, magmalipayon. Kung dunay pagsulay, pailog lang kanunay, kay ang Diyos magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton, sa mga pulong tanan makadiyos nun. Likay ang garbo og tanang dautan, kay ang paglikay maoy hinigiba. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kung dauton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang pag kinabuhis Biblia, kay ang nagmauswagon dili pulong pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasultihon. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. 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 Sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, kuba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, kiatiman mo pa ang akong Pinoy anak.
Ikuha mo ako sa dapit nga may kasamo, hihaw asmo sa kalisdanan, pasunod mo pa sa imong dalan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing giayo mo, gikalimtan mo pa ang tanan, kung kapagyasan iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitungyan ko iha kanimo ang akong kahoyan, kasakit nga giagian, ihupay mo pa kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing giayo mo, gikalimtan mo pa ang tanan, kung kapagyasan iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Ipayo ko alang kanimo ang akong kahoyan, day puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing giayo mo, gikalimtan mo pa ang tanan, kung kapagyasan iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Danang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa langit. Ang magpabiling ang ulong mo, dili mausap ang saad mo, nakodat-on sa trono mo. Ang ulong mo kahanap ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabako ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labang sa tanang utang, ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandam. Wa na'y laing nga bayan pa, ang Biblia kumpleto na, nga akong buhi
kinabuhi ko. Okay, mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato karon nga panag-uban, ato ning sugdan diha sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ug akong gihangyo ang matag-usa sa pagpasalamat. Nga diin ang Dios mo'y naghatag kanato og kadaugan o kalampusan sa ato ang pagkinabuhi niining naong sa kalibutan. Mag-ampo ta mga kaigsunan ato ang pasalamatan ang Dios. Amahan namo nga Dios sa makagagahom ni ana usab kami aron sa pagpamati sa imo mga mensahe, pagkaton sa imuhang mga pamaagi, pagdawat sa imo mga pagtulunan ug pagsunod sa unsa may mga mando nimo sa matag usa namo kakinabuhi. Amahan, salamat kay imo usab kaming panalanginan. Imo usab kami nga dasigon, lig-unon ug imo usab kaming tagaan og kusog diha sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo lamang. Among gideklarar ang panalangin, I declare blessing right now sa matag usa nga makadungog makabati sa imong mga mensahe. Adunay kusog kalasig nga magpadayon sa pag-alagad kanimo lamang amahan. Among isalig diha kanimo mong panag-uban, bantay proteksyoning nga walay makaagaw sa amo ang hunahuna ng kasing-kasing din among mahala diha sa pagpamati o pagdawat sa imong mga pulong lamang. Amahan, among angkunon ang kadaugan, panalangin gikan kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi. With YouTube Music. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanatong tanan. Ako nagtuo nga ikaw ako, panalanginan sa Dios niining ato karong nga panaguban. Mayong gabi, mayong pagpaminaw uban sa ato ang mga pinalanggang listener sa ato ang FM station 101.3 nga nano ka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malaboyog. Sa buhat kita mamataro. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Mimi Dalio. Good evening, Pastor Wasing from Davao City. Request kog song Lahutay. Wala'y hinungdan ng kanang kahimuan. Kung dilita mo salit sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa liki ang gamhanan, na nagpugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang ganyo'y mayaw, sa pagsayaw, pagkapak sa iyong lamon. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walang kaulaw, tukso kahuban ni Kristo. Singit awiti ang hari kasabi, siya musuli. Okay no, mangayo kog pasensya sa ato ang FM station kung dili kayo madungog, pero ako rang gimonitor ang iyang siga, naarma Ginooy nagpangsyon. Diri ra nako gi-connect sa akong cellphone ang ato ang FM station, cellphone paingon dito sa ato ang paingon sa mixer paingon na dito sa transmitter. Kay karong pag sampa nako diri sa tong live ang ato ang laptop murag di naman makita. O niya ang usapon natong laptop mga kaigsunan, medyo kuansad ayuhonon. Kuan na ni siya. Murag tulo na ni siya katuig kani nga laptop. Nya katong usa murag maglima o pat. Muna nga sa pagkakaroon ang akong gigamit
para makapamati, makadungog, makabati usab ang ato ang FM, ang ato ang mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang FM station. Ako nang gi-connect diri sa ato ang cellphone, paingon sa mixer, dayong paingon dito sa paingon sa transmitter kontina ngadto nas nakilain nga mga transistor radio. Mayong pakiguban ni Dante de la Torre, mayong gabi ninyo diha Brother Dante og ni Lia Jean Tahan Langit, mayong gabi ni Rahimian Hala Bersusa, mayong gabi may pakiguban og mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsunod. Og matod pa pagbantay sa imong programa. Mayong gabi ni Irma Amores, mayong gabi ni Rolito Togalia. Pastor, maayong gabi diha nimo o mayong gabi may pagpaminaw. Mayong pakiguban ni Michael Pangidopon, mayong gabi may pakiguban ninyo diha Brad Michael ato igsuon diha nanukad sa Layluan, Cebu. Mayong gabi mayong pakiguban ni Sister Waning, mayong gabi ni Juana Dignos, mayong gabi ninyo diha. Request ko Pastor Ginoo dawata ako. Sige ako ning pangitao Sister Waning. Kining imong gi-request diri nga Ginoo dawata ako. Okay. Ako sa ning pangitaon diri. Ginoo dawata ako. Okay, ako nang nakit-an diri unya ato sa ning tagaan og pagtagad nga ato ning mapasod diri ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit nga naguluhan Ginoo dawata ako. Sige. Ora magkatong naa sa drama ro nga intro ha mga igsoon. Orag intro ba sa katubitang na i-drama mga igsoon nga Christian nga drama. Moingon nga sa wala patika anhia nagdasig na ang Dios nga dadon ti ka sa simbahan aron maminaw tas ihang mga balaanong pulong aron ikaw ug ako magpadayon. Ama ba? Abi nimo gadam gusad ko. Parang inana bitaw no kining Indra. Sige padayon ta. Maayong gabi ni Vicky Marie Salarda, maayong gabi ni matod pa diri pag-shout out Pastor sa akong anak nga naa sa Sitio Pulo Manghulaw yun, La Libertad, Negros Oriental. Mayong gabi diha. Very nice nga kanta Pastor. Bitaw no. O si Fritz Paul Romano, mayong gabi sing live from Binay, Negros Oriental. Nando'y sa presensya mo, magapuyo ka. Mayong gabi mayong pagiguban ni Jima Perezores. Good evening Pastor, happy viewing and listener to Perezores family of Manatad, Sibunga. Request kong song kinsaman lang ko. Mayong gabi ni Annalisa, mayong gabi og evening Pastor og sa tanang kaigsuonan nga ni karon dinhi. Mayong gabi may pakiguban. Og ato karong hisgutan mga kaigsuonan kini bitaw unsay kasagaran o unsay gisugilon diha sa Biblia nga maoy unsay gisugilon o gipakita sa Biblia nga maoy makapaimperno hinuon sa tao ug unsay kasagaran nga makaimperno sa tao. Ikaw ug ako nga nagtuon nagbasa sa Biblia o naminaw sa mga mensahe nga gikan sa Biblia. Ako nagtuo nga doon na kay mga tubag. O kung sa may mga tubag mga kaigsonan, ipaabot na diri sa ato ang panag-uban aron akong mabasa alang sa atong mga kaigsonan.
alang nimo. Sumala sa gipakita sa Biblia, unsay kasagaran nga makapaimperno sa tao. Okay? Pwede na nimo nga tagaan og pagtagad, unya ayaw pagduha-duha, ayaw kaulaw, ayaw og kanang kaluya, ayaw og tagui unsa may imong nakatunan diha sa balaang kasulatan kung unsa iyang gipakita nga maoy makaimperno hinuon sa tao. Ug mao nay atong hisgutan sa ato karong panag-uban. Mayong gabi ni Analisa. Matod pa, good evening pastor sa tanang kaigsunan nga niya karon dinhi. Mayong gabi ni Salitano. Mayong gabi ninyo diha dong diha sa Sikihor. Mayong gabi sa ato ang mga kaigsunan diha si Dante Ifbol. Mayong gabi pastor og sa imong pamilya palihog patukar Hesus atong higala. Kana lang pastor. Okay, Hesus atong higala. Yan apag gitoy lahutay lang. Mayong gabi, mayong nga pakiguban ni Pastor Alvin Nibla Dave Aras. Mayong gabi ninyo diha Pastor Alvin diha sa Tarcom. Mayong gabi ni Pastor Erwin, Sister Ali, ug mayong gabi mayong mga pakiguban sa ato mga kaigsunan diha sa Tarcom Church. Ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban ni Liha Jintahan Langit. Amin ang pulong mo ginabuhi ko. Salamat sa imong pulong. Salamat Pastor Minsay awit magalangit. Mayong gabi sa tanan dalaygon ng Ginoo. Mayong gabi ni Sunny Calling. Mayong gabi Pastor. Og salamat sa Ginoo makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo request kong kanta lahutay. Sige. Alona Dinulan. Have a blessed evening Pastor og sa tanang namina watching here in Agutayon, Himalalot. Mayong gabi ni Alona Dinulan. Ang Dios magpanalangin. Okay, no? Ang ato ang gipangita nga mga tubag, mga kaigsonan, siguro na sa imuha karong mahuna kasing-kasing, pwede ra gyud kay nang imong ipaabot og ayaw kayo na tago Kung doon naman kay na siren nga gipakita og sugilon sa balaang kasulatan kung unsay kasagaran makaimperno sa tao. Kinahanglan ato ng masayran mga kaigsonan aron makamatngon ug makabantay ta. Sa daling istorya makalikay ta. Aron sa langit ta sigurado sa pagbalik niya. Mayong gabi ni Sister Lizzie Doloso Sintina. Mayong gabi Pastor uban sa imong pamilya o sa tanan nga naka-tune in. Request ko ikaw ang puso. Mayong gabi ninyo Sister Lizelle. Kumusta mo? Ang Dios magpanalangin. Mayong gabi ni Pastor Alvino. Request kong song Relasyon. Sige. Daghan nang nag-request, no? Awit magalangin. Sister Jerlyn, maayong gabi, may pakiguban. Mangutana ko Sister Jerlyn, kay layo man ako monitor diri sa transistor radio. Palihog ko no og patukar diha sa radio kung okay ba diha ang ato ang kuan kanang ato diri live kay ang akong gigamit karon Sister Jerlyn ang cellphone dayong paingon dito sa kuan kanang paingon sa mixer pero okay raman naaraman say kuan iyahang signal may sigar man kay karon pag yun pod ni ikaduhan ni siyang laptop ang laptop ni sa usang radio nato dito sa kuan kanang tanhay kay ang laptop nato dire dugay rang na nilagom mura og di ko kalimot ako to nga na live dire nga maupoy pag kuan ako pagbalik nilagom sad wa ko kabalo og unsay kuan ani kuan na ning ipatan-aw gyud siguro dito sa dalagit na may technician dito laptop basi og unsay diferensya aning duha ka laptop sa duha nato ka FM station. Unya kung dili pa nako ni siya di pa gyud ni siya maulian siguro blackout usa ang ato ang 101.3 sa tibok adlaw kay wala man kinahanglan man gyud siya og laptop kay kini nga laptop napalit ni siya mura og kani mo'y sikanhan na ni siya gikan na siya usa sa FM po dito sa La Libertad kani unya
didto ni siya gibutang sa FM station sa Tanhay. Unya akong gihulman kay nga atong laptop ko diri sa ato ang 101.3 diri sa Kalugtugan. Ni black pod siya. Dili na pod makita ang mga letra. Unya karon po ko pagbalik pagsuod kalitra pong kalagon na gyud na mga kaigsonan basta atong gamiton mga matud pa murag murest usa siya pahuway usa gyud. Ayong gabi may pakiguban ni Eileen Rivas Kiliste. Mayong gabi from Davao de Oro. Pa-shout out Pargan family, Kiliste Pargan Kanay family. Si Ros Perolino. Good evening Pastor Walsing from Elisa Valley. Valley Beverly Hills. Lahog. Cebu City request kong song Ikaw ang Kusog. Mayong gabi ni Ros Perolino. Diha sa from Elisa Valley, Beverly Hills, Lahog. Okay, mayong gabi, may pag-iguban. Mayong gabi ni Vivian, ni Raishai. Mayong gabi, Pastor. God bless watching from Tubod, Surigao del Norte. Del Norte. Mayong gabi ni John Gabs o ni Ayan Umulon. Mayong gabi Umulon Family Pusok LLC. Si Mary Jen, mayong gabi from Maragusan o Sister Anale Karinal Limpahan sa ikon. Good evening. Nipa Elianera, mayong gabi dalaygon ang buhay nga Dios sa imo live karon nakaabot jud ko. Watching from Pitos Pulang Bato, Cebu City. Mayong gabi ninyo diha Sister Nima from Pitos Pulang Bato. Okay. Naa diha nagrahian ang ako ang gidribang taxi sa una, ang Liborio taxi. Aniya ang atbang ana SD taxi. Maayong gabi ni Marisa Sinita. Maayong gabi Pastor Gideon. Magpa-request ko save ako ang apo ang mga anak apo o mga anak sa dinggi kay kusog ang kaso sa amo ang barangay. Kay proteksyonan mo sa Ginoo ang Dios magapanalipod kaninyo diha. Lilig Gripo, maayong gabi. Romilita Bugais, maayong pakiguban. Okay, replay na lang ko no. Kay gayonan kay permi na lang ko ga replay. Mao ba? Sige, karon di na ka mag-replay. Live na live gyud ka. Nakatunong gyud kas ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sakto ra gyud kaayo nga pagbalik nimo. Ngita tag-awit mga kaigsonan nga maoy makapabuhagay usab sa mga mensahe sa Ginoo. Kay saya-saya. Doon na mo yung mga mensahe mga kaigsonan nga inyong ipaabot dire. Ako ra gyud mabasa tungod kay gamonitor ko sa inyohang mga mensahe nga inyohang ipaabot dire sa atong programa. Ang inyohang mga mensahe madunggan sa nagalaing mga lugar, nagalaing mga nasod, ilabi na sa itong mga kaigsonan nga naa karon sa nagalaing nga mga dapit. Mayong pakiguban ni Jeannie Naro o ni Amper sa Bandal. Mayong gabi idandi efabol ang makapa-imperno sa tao kanang Kristohano na pero wa mo biya sa bisyo. Unsay maka-imperno kana kunong Kristohano na pero wala mo biya sa bisyo. Kisa may mo agri ana. Sige. Agrihan bada ninyo mga kaigsonan ang usa ka Kristohanon unya wa mo biya daw sa bisyo. Mao kuno nay maka-imperno. Maka-imperno na sa pamilya. Sige. Si Dante, si Maya Inok, mayong gabi watching from General Santos City. Si Idney Bustamante, mayong gabi Pastor og sa tanan. Mangutana lang ko Pastor, bahin sa pagkaon usaman gud ko ka Katoliko. Pero karon bag-ong lang ko nagsugod og simba og Adventist Church. Okay ra mukaon og baboy kay gidili man gud sa amo maong relihiyon. Unya kay ang giingon dinhi sa sulat ni Apostol Pablo
mao nga ingon diri no ato ni nga tagaan og pagtagad sa Roma 14:17 kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon og pag-inom kundi pagkamatarong o pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Sige. Mao ni kuan ni Apostol Pablo mahitungod ni sa mga ah, kanang gidili o mga balaod sumala sa gilutos o gigamit nga mga mensahe aron lutoson ang mga sumusunod ni Jesus Christ. So daghang mga mensahe ni Apostol Pablo nga ihang gibilin diha sa Biblia nga naghisgot mahitungod sa pagkaon. Nga ang tanan libre. Ang tanan nga mga pagkaon nga gibaligya diha sa merkado tanan pwede nang kaunon. Pwede na nga gamiton sa paagi nga napataas o napasidunggan ang Ginoo. Si Apostol Pablo dili lang usa ka tawo mga kigsunan nga tinuod og si kana bitaw moingon ta nga usa siya sa mga strikto mahitungod sa pagpatuman sa mga balaod mahitungod sa pagkaon. Sa diha nga si Jesus mga kigsunan niabot sa iyang kinabuhi o gidawat niya si Jesus Christ. Didto naablihan ang iyang una ug didto niya nasabtan ang unsa may mga mensahe sa Dios through ni Jesus Christ mahitungod sa mga pagkaon. Lamang ang tanan mga igsuon iyaning gihatagan og pagtimbang-timbang. Tungod sa kadaghang mga lugar nga iyang gisangyawan, daghang mga tao nga nagkupot og nagkalinlain nga mga pagtulunan nga maoy nahimo nga makaingon tang division og maoy nakapawagtang sa relasyon sa mga tao. Mahinungdan si Apostol Pablo mga kaigsunan kung imong tan-awon ang uban niyang mga sulat, adunay mga sulat ni Apostol Pablo nga nagtambag sa mga tao nga adunay mga nakatunan mahitungod sa pagkaon. Nga ingon si Apostol Pablo nga ikaw ug ako ug kitang tanan nga sumusunod og magtotoo ni Jesus Christ, wala tay katungod sa paghukom bisan gani sa mga tao nga mapaubsanon nga nagsimba mahitungod sa mga anghel o mahitungod sa mga pagtulunan. Tungod kay ang iyang gitinguha mga kaigsunan nga wala untay makababag o walay makaulang sa mga mensahe nga mo'y magdala sa kaluwasan sa tanang mga tao. Pero wala usab niya ipadaplin mga igsoon nga dunay mga tao nga nagpatuo nga sila'y sakto og mahinungdan gilutos og gipanamastamasan nila si Pablo. Sama usab sa panahon ni Ginoong Hesus. Lamang tungod kay matud pa dinhi mga kaigsunan na may pangutana nga mahitungod sa pagkaon og diri iyahang sugilon nga usa siya sa Katoliko o niya nagsimba siya sa nagsugod siya sa pagsimba og simbahan nga gitawag og Adventist Church nga diin ang maong simbahan noon kaayo sa tanang mga magtotoo nga nagpabilin sila sa pagtamod sa mahitungod sa pagkaon ibin sa adlawng ipapahulay. Og kana dili na siya dautan kung dili gamiton sa paghukom sa laing tao ug labi na laing patukuranan. Ang nakalisod manggod mga kaigsunan inani ni kung unsa ang imong relihiyon, kung unsa ang atong simbahan unya mao ni atong gamiton paghukom ngadto sa laing simbahan, mao na nay out o wala na gyud na gitudlo sa balaang kasulatan. Ug wala na gitudlo mga kaigsunan even sa panahon ni Ginoong Hesus ug ngadto nas mga apostoles. Si Apostol Pablo nagpahinomdom siya nga ingon siya nga ako mismo apostol. Ako mismo mga kaigsunan nga kaniadto grabe ka mga makalutos apan sa diha nga miabot si Jesus Christ akong kinabuhi, iyang nakit-an nga yes, sa iyang kaugalingong sakop o kaugalingon niyang kauban, kaugalingon niyang sakop, doon na say authority o katungod sa paghukom. Sumala sa giingon sa kasulatan nga kana bitawng papahawa sa inyong pundok ang taong dautan.
Ingon siya nga, wa ko'y katungod sa paghukom sa mga tao nga tagagawas. Gawas sa simbahan nga iyang gidumala o dili simbahan nga iyang atiman. Wala say katungod sa paghukom. Pero doon na say katungod sa paghukom aron pagdumala aron maproteksyonan ang simbahan nga iyang atiman. O kining maong pangutana mga kaigsunan ato ning tagaan og pagtagad. Mahitungod sa pagkaon biblikal diha sa Old Testament mga kaigsunan, ang tanang mga pagkaon giklaro gyud diha nga dunay gitugot aduna poy wala itugot. Labi na gyud kanang gitawag baboy nga gisgutan dinhi. Unya pag-abot diri sa sulat ni Apostol Pablo gani gikan sa buhat mga kaigsunan imo nang makit-an ang kanang pinakaklaro gyud nga gitugot o wala pod gitugot alang sa mga hintel. Mukuha sa kog Biblia mga kaigsunan kay dili man nako ni siya maablihan samtang nag-monitor ni sa ato ang kuan kining ato ang programa. Sige. Ato ning klarohon mga kaigsunan unya ibutang ni sa inyong nauna nga diha sa New Testament doon na mga pagkaon nga gitugot ngadtos mga hintel. Pero doon na po'y mga wala pa gyud itugot nga mga pagkaon bisan sa mga hintel. Kay diri sa mga Hudyo mga kaigsunan, grabe man kadaghan nga mga palas-anonon. Ang buot ipakita diha mga kaigsunan kanang mga gidili. Wala sila gyud tuguti sa pagkaon ni paghikap sa maong pagkaon. Pero sa panahon sa mga sa mga hintel, dunay mga pagtulon-an diha nga giablihan ug mao ni ato karong hisgutan sumala sa gipangutana diri sa ato ang panag-uban. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usang. Okay, ato ning hisgutan mga kaigsunan, ato ning tagaan og pagtagad. Ako sa ning ilisan og sonata. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng kanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang kanay. Naa sa buhat mga kaigsunan, dunay bahig mahitungod sa pagkaon. Kaning buhat buhat 15. Ito na nga tagaan og pagtagad. Buhat 15. Niya bersikulo kining bersikulo 22 hangtod ni sa bersikulo 35 ang gisulat dinhi mga kaigsunan gibutangan ni siya og konteksto ang sulat ngadtos mga magtotoo nga dili Hudiyo. Giklaro gyud dinhi mga kaigsunan nga kining sulata alang ni sa mga magtotoo nga dili Hudiyo. Kay ang mga magtotoo nga Hudiyo higpit sila nga nagtamod sa mga balaod mahitungod sa pagkaon. O alang nila mga kaigsunan dili sayop og dili sala kung magtamod sila tungod kay ila namang naandan. Pero ang mga dili Hudiyo mga kaigsunan, ang mga hintil, wala man na sila giala. Unsa man ning giala karon pa man ko nakalitok diri sa atong programa kay mao pud ako ang nadunggan diri sa amo ang lugar. Kanang walay giala mga kaigsunan kana bang walay gidili. Kaon ra gyud bisag unsa. Unya tungod kay ang mga hintil mga kaigsunan naaman sila nakadawat man sila sa maayong balita. Nakadawat man sila sa ebanghelyo mahitungod ni Jesus Christ. Unya nakabantay ang mga dili mga hintel, ang mga magtotoo nga Hudiyo. Oy, ang mga
hintil nga mga magtotoo, wala man sila magtamod sa mga balaod, mahitungod sa pagkaon, mahitungod sa dayong pagkaon. Gani maunay hinungdan nga nung nagka-distansya sila si Pedro og si Pablo. Kay si Pedro mga kaigsunan ni sagol man og kaon sa mga hintil sa wala pa ang mga Hudyo. Karon kay bawal man sa mga Hudyo nga ang mga Hudyo mukaon og makighalubilo sa mga hintil. Sa diha nga si si Pedro mga kaigsunan ning duyog sa pagkaon sa mga hintil sawa pa ang mga Hudyo. Pag abot nas mga Hudyo nga mga totoo, nimpahawa si Pedro. Og maunay hinungdan nganong gikasab-an si Pedro ni Pablo. Kay ang mga Hudyo nga mga magtotoo nagpabilin sila og higpit ang ilahang pagtuman sa mga gidili nga pagkaon. Pero tungod aron matagad nato ning pangutana dinhi, mga kaigsonan, alang sa mga magtotoo nga dili Hudyo, mga magtotoo nga hintil, ang gingon dire, ang sulat ngadto sa mga magtotoo dili Hudyo. So dinhi mga kaigsonan, usa kini ka sugilanon nga ang mga magtotoo, ang mga tinun-an, uban ang mga apostolis ug ang mga propeta, naghimo sila og kana bitang pag-ampo ug pagpuasa. Unya uban sa giya sa balang espiritu na umol kining maong sulat nga maoy nagmando sa tanan nga mga Kristohanon nga dili Hudyo, nga mingdawat og nahimong tinun-an ni Jesus Christ. O kini naghisgot ni mahitungod sa pagkaon. So diretso ko sa Buhat Kapitulo 15, mo diretso ko pagbasa mga kaigsonan dire sa 27. Ingon dinhi, busa among gidala kaninyo si Judas og si Silas nga maoy mosaysay sa mga butang nga amo ang gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo og kami magkauyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palas-anon gawa sa pipila nga gikinahanglang tumanon. Kani klaro gyud ni mga kaigsonan, dili man ka Katoliko, makatoliko man ka, basta modawat ka nga usa ka magtotoo o usa ka sumusunod ni Jesus Christ, kini alang ni nimo, alang ni nato, alang ni natong tanan. So ako ni nga ipadayon mga kaigsonan, gikinahanglang tumanon. Versikulo 29. Buhat Kapitulo 15, 29. Nagingon dinhi, ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Kanang dili tinuod nga Dios. Mga gihalad sa mga Dios-Dios kanang mga dili tinuod nga Dios. Kana bitawng wala na ihalad sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Gihalad na sa laing tao. Kay kana dili na tinuod Dios. Kung dunay tao nga imuhang gisimba, giyukbuan, o niya gihalaran nimo dihag pagkaon, o niya bisag kapila pa na nimo ingnon nga balaan na siya og maoy akong gihalaran, kumo kay dili man na siya tinuod Dios, tungod kay imo man siyang giyukbuan o gilaran, labi na gyud kung patay na ng tawhana, o niya imo nang gihimong balaan, o niya imo nang gihalaran, mao na gihisgutan sa Bibliyang Dios. Kini klaro gyud na. Kay wala magyulaing Dios, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu lamang maoy gipakita sa balang kasulatan. So kung duna kay giyukbuan o gisimba nga usa ka tawo nga giisip nimong balaan o niya gihalad didto nimo ang maong pagkaon, ang mga magtotoo nga dili Hudyo gidid-an sila niini sa pagkaon. So klaro kayo na mga kaigsunan nga ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios. Nya ikaduha, ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok. O niya likay ang salawayong pakigilawas. So dunay upat ka mga mensahe nga maoy gisulat sa mga apostolis diha sa dihang nagampo sila uban ang lamdag sa balang espiritu. O na upat nga gidili mahitungod sa pagkaon nga kinahanglan gyud nga tumanon sa mga magtotoo nga dili Hudyo, natong mga hintil. O kini
nagpabilin nga angay tamdan ug dinhi ko mga kaigsunan mi barog nga maunay nagtimon sa kinatibuk ang sulat hangtod sa gipadayag alang sa mga hintel nga nahimong magtotoo. Pero mao ni kung doon na pa'y mga tao nga kusog kay mukaon og dugo, ako nga dili nila kauban, dunay mga warning ang Biblia nga dili pod ko ug wala po ko'y katungod nga paghukom nila. Maimperno sila tungod kay mo kusog sila mukaon og dugo. Wala ko'y katungod. Pero sa simbahan nga diin ako gipialan sa Dios, doon ako'y katungod sa pagtudlo mga kaigsunan. Kung ikaw magpadayon sa pagkaog dugo, moabot ang panahon nga dili nimo madawat ang ubang pang mga mensahe unsaon nimo pagkasiguro nga ikaw akong kauban. So inaan ang teaching, sumalas ako ang nakita sa balang kasulatan. So doon ay upat mga kaigsunan. Una, ayaw pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Ikaduha, ayaw pagkaon sa dugo o kining naghikog nga mga mananap. Kanang mananap nga naghikog nga namatay, gawas lamang kung naghikog unya naginhawa na apsan pa gitiwasan. Naghikog man niya gitiwasan na lang, napaagasan pag yung dugo. Unya ika-upat mga kaigsunan kanang salawayong pakigilawas. Kanang pakigilawas sa babae nga dili asawa o pakigilawas sa lalaki nga dili bana. Og kanang upat maunay seryoso nga gibutang nga gikinahanglan gyud nga tumanon sa mga dili mga Hudiyo nga magtotoo. Klaro gyud kay na. So wala na maghisgot nga Seventh-day Adventist ba ka, Katoliko ba ka, Assembly ba ka, Mars Upid ba ka. Wala na maghisgot din Ang gingon din kung nindawat ka, miila ka sa imong kaugalingon, gipaila nimo imong kaugalingon nga magtotoo ka, siyempre hintel gyud ta nga magtotoo. Wala magpasabot mga kaigsuonan nga dili ta magtotoo sa mata sa Dios. Magtotoo ta sa mata sa Dios tungod kay gidawat nato si Jesus Christ. Ang pulong gidawat, ikinabuhi nato ang iyang mensahe. Gikinabuhi nato ang iyang mga pagtulunan. Unsaon nato pagkasiguro nga gikinabuhi nato ang iyang pagtulunan? Una, tun-an nato nga kanang atong gi-apply karon ug atong gisunod gikan sa iyahang mga pagtulunan. So saan nato pagkasiguro nga gikan sa pagtulunan ni Jesus Christ? Basa gyud tag Biblia. Buti pa sabot kung naa ka karon sa naglaing mga simbahan, ayaw ipadapli ng Biblia. Basaha og sunda kay mao nay tinuod nga dagway sa tao nga midawat ni Jesus Christ. Apan kung ako ug ikaw kitang tanan nga magpatuo nga mindawat ni Jesus Christ ug magtutuo ta sumusunod ni Jesus Christ, wa gani ta musunod sa hingpit sa pagtulunan nga gibili ni Jesus Christ. Ang Biblia nagsulti, kitaray nag-ilad sa atong kaugalingon. Mao nay klaro nga mensahe. So salamat kaayo sa mensahe ni Edney Bustamante, yan pangutana mahitungod sa pagkaon. Ang pagkaon diri mga kaigsonan wala na gi-specific nga baboy ba na. Importante mga pagkaon nga wala na ihalad sa mga Diyos o niya pagkaon nga walay dugo. Niya mga pagkaon nga wala maghikog. Kanang karne ba nga napaagasan yung dugo. Pero kung lagom-lagom ganit na, ayaw na lagkaon anak kay mao na gidili sa Biblia. May tungod sa baboy, daghang mga bersikulo nga gibuyan ni Apostol Pablo. Bisag unsang karneha diha sa merkado, pwede nang paliton, luto o kaunon. Kana kon, hintil ka nga nahimong magtotoo. Pero kung Hudiyo ka, uy barugi pud ang imong pagka-Hudiyo.
Pero wala magpasabot nga kung di ka mo barog sa imong pagkodiyo, mawagtang ang imong pagka magtotoo. Kay wala magbase sa pagkaon ang imong pagka magtotoo at tubangan sa Ginoo. So munay klaro nga may explanation mga kaigsunan. I hope na-enjoy ka no. Idni Bustamante sa imuhang bisita sa atong programa. Niya palihog i-share ang ato ang programa para kung doon na pa'y mga pangutana mahitungod mga pangutana sa imong mga kaila, imong mga higala, pamilya ay paabot na dire kay ato ng matagaan o pagtagan. Si Felix Lumod, maayong gabi o sa tanang viewers watching from Panglao, Bohol. Si Mary Grace Flores Antique. Good evening Pastor. O para request ako maayo ang ako ang Twitter. Okay, ato nag-ideklarar nga ang Dios mag-aayo kanimo. Si Samuel Hilo Senior, maayong gabi from General Santos City. Sister Gingging, maayong gabi ninyo diha sis. Si Mary Grace Flores Antique. Antoki. Pastor request kog wala ka na saan na kaya ako. Murag ang mga awit mga kaigsunan murag apiki nako mapasod. Sige, Albert Palomar, hello Pastor, good evening. God bless your program. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo. I declare, I receive no sa imuhang declaration blessing sa atong programa. Si Jisol Magayon, maayong gabi Pastor. Minaw mi taga Anahawan, Southern Leyte Poblacion mi nakatira Pastor. Uy, salamat kaayo. Matud pas akong kaila o pastor diha sa Hinunangan Southern Leyte nga basig ibitahon ko diha usas ilahang mga Thanksgiving basig magkaanha ko diha no. Maayong gabi Pastor, kumusta namong tanan diha sa tibuok sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia. Salamat sa Ginoo Pastor sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Okay ra gyud kaayo may Sister Gingging Malipayon. Unya human-human akong laba. Anang laba gyud may maayo mga kaigsonan pila kahugna. Awat naon ko ka klase atong Lunes. Unya kagahapon upo ko ka live. Kay medyo kinahanglan og pahuway tungod sa kadaghang labhanon. Akong gikuyogan og kuyogan gyud akong asawa og laba kay daghamang habol mga kaigsonan niya kaning bedsheet bitaw has kang bagaa amurag mabali ang imuhang kamot og linubag nya persan man nimo mga kaigsonan. Namong gud koy bisita nga gikas Canada unya niuli sila ato miaging Martes unya matud pa mo bisita diri ato ang dapit muna nga magandam gyud pud mi mga kaigsonan. Muna nga linabahanay gyud para nindot pod ang ato ang kana bitawng higdaanan para sa ato ang mga pinalangga nga mga kaigsunan nga gikas Canada. Sige. Unya si Gloria Fortuna Donari, bless evening Pastor Gideon ang sa tanang naminaw. Si Kim Inuvio Larissa, o ayong gabi Si Nima, ang makaimperno sa tao kanang nagsalikway sa pulong sa Dios. Wala mo dawat sa minsay sa Dios ug wala pod mutuo nga dunay Dios. At okay kayo ni, no? Giklaro gyud kanang nagtuo ka unya ako ning hanayon, no? Ang makaimperno sa tao kanang nagsalikway sa pulong sa Dios. So kanang nagtao nga ning tuo pero wala mo tuman. Ning tuo pero wala mo sunod. Ang gidawat man gud ni Jesus Christ nga tao gyud nga naay pagtuo katumagong dunay gibuhat. Mao gyud nay klaro diha mga kaigsunan. Si Jesus miingon diha sa Juan 14:12, ang ilanan sa tao nga mintuo nako nagbuhat sa akong mga buhat. Gani si Jesus milig-on na usab dito sa Juan 8:31 nga si Jesus miingon diha nga miingon si Jesus sa mga nanuon niya nga kung tumanon ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. So sakto kayo ni Sister Nima nga ang makaimperno sa tao kanang mutuo ang tao pero wala mudawat sa mensahes Ginoo. Ni salikway ba? O niya daghan ra ba kayo mga simbahan mga kaigsunan nga sige og pagarpar nga sila ray insakto, sila ray maluwas. Pero ang gitudlo simang sa balang kasulatan. Madiskubrihan ra sad na nimo kung nagtuon kag Biblia. Pero kung wala ka magtuon og Biblia, mag-uyon-uyon ra sad ka. Ingon si Nima dinhi nga
Wala mo dawat sa mensahe sa Dios. Wala pod mo tuo nga dunay Dios. Mo nay maka-impierno sa tao. Maayong gabi ni Josepino Paran, si Linlin Garganera, maayong gabi. Si Guard matod pa old GMX, matod pa din kanang ang kalabanan makapa-impierno sa tao maon kini. Pagpakighilawas. Dili man maimpierno ng pakighilawas. Kanang salawayong pakighilawas. Ako ra nga klarohon des unang Korinto 6:9. Salawayong pakighilawas diha. Pagpanapaw, pagsimba og mga Diyos. Bisan unsa nga labaw sa Dios. Pagpangawat, pagkahakog, pagkapalahubog. Klaro gyud dinhi. Guard old GMX Brooksview ang makapa-imberno sa tao. Si Ginny Amumonpon, maayong gabi. Nindot lagi ang imuhang Bible, Pastor, unsay version. Kuan man maayong balita. Maayong balita ra gyud ni ang kuan. Kanang copy ra gyud sa maayong balita. Si Gingging Simpro ng Biblia nagtudlo nga ang sala og pagsalikway kang Hesukristo maoy hinungdan nga ang tao mahimulag sa Dios og mag-atubang sa paghukom. Kanang Roma 6:23, Lucas 13:3. Kanang musalikway gyud ni Jesus Christ. Si Milda Balandan, maayong gabi. Si Samuel Helo Senior, kanang unang Korinto 6:9. Good evening, Pastor, watching from Lanao del Norte. Si Delphin Mabanag, maayong gabi ninyo diha, Brother Delphin. Si Alberto Bernabe, maayong gabi. Maayong pakiguban. Si Papjilon Mingito, maayong pakiguban. Si Mayiti Madagat og si Bing Dandan, good evening. Si John K. Tudlas, maayong pagpaminaw. Si Maria Hilin Hamilngoho, maayong gabi, Pastor, og sa tanan nagsunod sa programa. Og si Angie Laginon Tokiro, Pastor, maayong gabi. Kanang kaon kabahin sa sumad sa kamatayon. Kanang kaon ka sumad sa kamatayon, nay wala na ay problema. Kay wala man na magyukbo. Wala po na magdaig. Wala po na magsimba. Or wala po na mahimong Diyos-Diyos. Wag yun na. Wala, okay ra yun na. Maayong gabi ni Pastor Chunrel K. Tudlas. Uban ni Hosea Noel Tudlas. Live na ka diri sa Shine FM 101.3. Chikidja Alcantara Glorious King Jesus Assembly. Maayong gabi ninyo diha, Pastor. Siguro makabisita mi, makaanha mi ugma mualboal kay doon ako'y paliton nga Google TV para sa amo ang simbahan, para sa to ang simbahan dire. Niya basig makaagi ko og kanang mga yuhay og computer o mga yuhay laptop. Madala na ko ning duha ka laptop kay blackout na gyud ang duha ka laptop, Pastor John Ricky Tudlas. Di naman mo usigar pero di na mo hatag og marka. Nagsigar man blow na lang. Katupong usa may pagka-blow, may pagka-black pod. Aduhan ni ka laptop mga kigsunan. Dili man guni na ni kamahalon ning laptop nga gigamit sa ato ang FM radio. Muna nga dili gyud mulungtad og pila ka tuig. Matud pa sa kanabitang naggamaan may nalag moabot ta og 3 o 5 ka tuig ang laptop. Muna nga ako ning dadon suwaya ni ugma. Si Maria Hilin Hungo, maayo ang akong hubak. Sige, ato ning screenshot dire para dadon sa mga pag-ampo. Si Idni Bustamante, salamat sa katubagan sa akong pangutana, Pastor. God bless you sa imong pamilya. Sige. Ang akong i-advise nimo kung naka sa Seventh-day Adventist, sunda ang ilahang gisgutan o mga gitawag dihang gidili o gitugot sa paagi nga mapataas ang Dios. Pero mao ni ang ako ang i-advise, kung gisunod pod nimo ang unsay mga patakaran diha sa Seventh Adventist sa paagi nga mabayaw ang Sabadista, amurag napadaplin ang Ginoo og basig
paninglan ka ana sa Ginoo. Mo na nga ang giingon ni Apostol Pablo, bisag unsay inyong kaunon o bisag unsay dili ninyo kaunon, basta kay gipasidunggan ng Dios, dili ang karatula. Mao gyud nay pinakaampinganan mga kaigsunan. Asa man ta karon nga simbahan nga nagsimba sa Dios, ato gyung ipataas ang Dios, dili ang karatula, dili ang simbahan. Si Arlene matud pa. Ingon din maayong gabi pastor, na ako'y pangutana sa imo nako kaila. Sa imo na ako kaila 10 years na sila nag-ipon. Ija live-in partner, maluwas kaha ako, amiga. Sige sila simba sa Christian Church. Pakitubag, anay, salamat paki-request song. Panahon na. Song panahon na. Sige. Kung ang Biblia mga kaigsunan mo ay ato ang patubagon diha sa imong pangutana, kung magsigig simba unya wala mo sunod sa Biblia, useless, kawang. Si Jesus maingon nga naay simbahan nga iyang nasudlan, unya nahimong kawang ang ilang pagdaig ug ang pag-awit. Kang ilahang gituman mga pagtulon-an kuno sa Dios, pero hinimo lamang di sa tao. Ang problema ana, problema gyud ana, kung sa pulong Christian pero sa balaang kasulatan simang, unsaon nato pagkasiguro nga sila makasulod sa gingharian. Nga ang pagsulod sa gingharian dili pagtuo o dili karatula ang basihan, kundili ang pagsunod sa mensahe sa balaang kasulatan. Kay giunsa gani nimo pagsunod, mo nay muhatag, mo nay mosaksi, mo nay ebidensya ang atong binuhatan, tukma ba sa gisulat sa balaang kasulatan. Kung magsigi ka og simba unya nakighilawas ka sa dili nimo bana, sa dili nimo asawa, ang giingon ni Apostol Pablo, unsaon nimo pagkasulod sa gingharian nga wa kay luna didto. Mo nang ang pangutana nimo dinhi Sister Arlene, ang Biblia mo tubag, unsaon niya pagkasud kanang word maluwas. Luwas siya gikan sa sala, kami dawatan Jesus Christ. Ang problema ana, maluwas ba siya sa katapusang kasuko sa Dios? Ilhon ba siya ni Jesus Christ nga iyang tinun-an? Nga duna na may basihanan si Jesus Christ kung unsaon niya pag-ila sa mga tinuod nga tinun-an niya. Si Jesus miingon nga, kung buhaton o tumanon ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinun-an. Unya ang usas mga pagtulunan ni Jesus Christ, kana magyong nahiusa ka sa Dios. Ug mao nay bit-bit dala ni Apostol Pablo ug uban pang mga apostoles nga nagsangyaw sa mga mensahe may tungod sa gingharian, kung kinsa ang siguradong makasulod sa giandam dapit sa atong Ginoong Hesukristo. Si Rolito Kotara, mayong gabi pastor. Paampo ko sa akong tiil kay sakit ilakaw. Sige. Si Vicky Marie Salarda, ing ana ka pagbata pastor, amin ka adto ka sa butan ka pastor. Murag wala kay ko makakuha ani. Ingon din pakibasa palihog pastor in ani nga verse. Sige. Sa Roma 8, Galacia 5, ipaayo na sa Roma 8. Ato sa ning tagaan og pagtagad. Roma 8:13. Roma 8 mga kaigsonan, panghuna-huna pa lang diha, ampingana na. Roma 8. Ampingana na kay nang huna-huna gani sa Roma 8. Roma 8:6. Kining 13. Asa man ninaw? 13. Kinabuhi nga minanduan sa espiritu.
Ingon diri sa 13, kay kon nagkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan mabuhi gayod kamo kon pinaagi sa espiritu patyo ninyo ang tawhanong binuhatan. Unsa man tong mando sa balang espiritu nga matud pa ni apostol o sa mga apostolis diha sa buhat 15 nga kami og ang espiritu nagkauyon nga ang mga dili Hudiyo nga nahimong magtotoo dili hatagan og higpit nga pas-anonon sama sa gipas-an sa mga Hudiyo. Pero mao na giingon ako nga kung naa may mga hintil nga magpakahudiyo ila po nang katungod. Pero kung naay mga hintil nga nahimong Kristohanon nga wala mosunod sa mga balaod sa mga Hudyo, labi na sa pagkaog baboy, ay katungod po na nila. Importante ang upat ka butang nga matud pa sa sulat sa mga apostolis ug sa mga magtotoo nga naghimo nining sulata alang sa mga hintil nga nahimong magtotoo. Doon na rin upat. Mga pagkaon nga gihalad nga tos mga Diyos, dili ta pwede gumukaon. Kanang mga dugo-dugo, kanang karne nga natuok, naghikog, o kanang salawayong pakigilawas. Kanang salawayong pakigilawas, kanang pakigilawas nga dili nimo asawa, dili nimo bana, uy, mao na nagihisgutan diri sa balaang kasulatan. Og maigo ni sa Roma Kapitulo 8 versikulo 13. Galacia 5. Kanang Galacia 5 mga kaigsunan, mao ba na ang sayon kayo pag-ila sa tawhanong binuhatan. 5:19 hangtod sa 21. Kanang unang Korinto mao po na. Sige. Maura man gyud na sister, brother Idney Bustamante. Padayon ko. Si John Relkit Odlas ipaayo na sa iClick Gaisano. Okay, ako ning dadon ugma pastor kining duha. Ako ning adto mata na ako ni pa-check up dito sa dalagit, pero basig dali ra diha sa Maalboal. Si Junrel Anim, good evening pastor, request kog song Goodness of God. Si Ritzy John Revelia Butoy, BA pastor, paampo ko pastor nga maoki ang akong anxiety. Sige, ato nang dadon sa mga pag-ampo. Okay, minaw sa tag-awit mga kaigsunan, kaning gi-request man na saan na kaya ako, na saan na kaya ako. Ako sa ning Tagalog pagtagad niya mobalik ko human aning awit na saan na kaya ko. Listen, you pay money. Kung doon na mo yung mga ikapaambit ipangutana, hala ipaabot ra diri sa ato nga programa kay ako ray mabasa samtang doon na pa'y panahon sa atong panagkuban. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo. Okay, balik ta mga kaigsonan no sa ato nga programa. Oras sa ato nga panag-uban alas 8:29 sa kagabhion. So atong gihisgutan mga kaigsonan, diri sa ato nga programa karon nga mahitungod ni unsay makapaimperno sa tao. Unsabay makaimperno sa tao mga kaigsunan. Kung ang uban mga kaigsunan moingong sala pastor ang makaimperno sa tao, sala. Ang pagsunod sa kaugalingon
ang pagkinabuhing tawhanon. So kanang tanan mga kaigsunan, mao gyunay ampinganan o bantayanan nga dili nato na maikinabuhi samtang naghulata sa pagbalik ni Jesus Christ. Kay kung ato nang ikinabuhi, kung buot ipasabot, makita na sa Dios sa atong kaugalingon, sirado ang langit. Kinigiklaro gyud ni Jesus Christ, ang langit balaan. Ang langit dili sugilanon. Ang langit dili usa ka istorya. Ang langit tinuod, balaan ug walay bisan unsang hugaw nga makasulod niini. Ang tawo nga nagbuhat og hugaw, naghuna-huna og hugaw, nagsultig hugaw, walay luna sa dapit nga ihanggi puy-an sa gingharian sa Dios. Bisan gani ang mga Kristohanon, kay ang Kristohanon bahino na sa duha. Dunay Kristohanon, mao na giingon nga Kristohanon sa pulong apan sa buhat kalibutanon. Og diha sa Mateo 25, kanang napulo kadalaga diha, mauna ang kinabuhi sa mga Kristohanon. Doon na sila'y suga, doon na sila'y lana, doon na sila'y mensahe, apan wala sila magkinabuhi sa maong mensahe, nangatulog sila. Doon na sila'y lana, apan wala na sila'y igdudugang, wala na sila'y kadasig. Ug mao nay gi sulti diha sa gipadayag nga bugnaw na sila. Nalimot na sila sa unang gugma. Dili na sila wala na sila sa kadasig. Yes, naa sila'y pagtuo pero wala na sila'y kadasig. Wala na'y kadasig sa pagdaig, pagsimba, pagpasalamat, wala na'y kadasig sa pagbasag Biblia. Wala na'y kadasig sa pagpakigsulti sa Dios. Mao na'y mga tao nga gipakita ni Ginoong Hesus nga mga danghag. Wala sila mag-andam og lana nga igdudugang. Sa pagtuon ako mga kaigsunan sa pagpamalandong ni ining maong mensahe, usa sa mga bantayanan nato mga Kristohanon nga mao'y maka-impaimperno kanang bakak nga pagtulunan. Si Jesus Christ uban ang mga apostoles ug ang mga apostoles higpit sila nga kana bitawng nagpahinumdom, nagtudlo nga ikaw ug ako kinahanglan magbantay sa mga bakak nga mga pagtulunan. Og ang mga tao nga magtudlog bakak mga kaigsunan, magpatuo og magtuo sila nga sila maoy nagtuman sa sugos Ginoo. Naunsaon man nato pagdiskubre sa mga nagwali ug sa mga nagtudlo kung bakak ba o dili bakak, insakto ba og sayop ba ang ilang giwali. Unsaon nato pagkakita og pagkahibaw kung insakto ba ang ilang giwali. Una, makahibalota nga bakak ang ilang giwali, bakak og dili insakto ang pagtulunan, makahibalo lang ta kung seryoso ta nga nagtuon sa Biblia. Pero kung maseryoso ka nga nagtuon sa simbahan kaysa pagtuon dapat sa Biblia, mo resulta na sa pagkabuta. Ug mao nay hinungdan o mao nay rason mga kaigsunan nganong daghan karong mga tao nga butas kamatuoran. Ngano man tungod kay mibarog sila sa mga pagtulunan nga mo'y gipasunod sa simbahan kaysa mga pagtulunan nga mauuntay gibilin o gitudlo sa atong Ginoo
diha sa balaang kasulatan. Daghang karong mga tao Kristohanon, bisan gani sa atong kaugalingon, kita makakita, makabantay, nga kung kita dili seryoso nga magtuon sa Biblia, malagmit nga madala ka sa pagtuos uban. Tinuod na, labi na sa panahon nga dunay mga pagsulay. Labi na gyud sa panahon nga dunay mga panginahanglanon. Balatian, kwarta, kahimtang. Madala ang tao. Malimbungan ang tao. Labi na kung naas kana bitawng, labi na kung ang tao mag-anad og pagdali. Dali nga maayo, dali nga madato, dali nga maharuhay, dali nga mabag-o. Wala bitaw sila'y pailob, walay paubos. Og maunay kasagaran mga kaigsunan nga makadala nila ngadtos pagkawalay kasiguruhan. Mao hinungdan mga kaigsunan nga ang mensahe sa Dios diha sa balang kasulatan aron dili gayud kita malimbungan ni mailad ug matud pa sa atong Ginoong Hesukristo pagbantay kamo sa mga bakak. Si Apostol Pedro mga kaigsunan, pag mabinantayon, pag maigmaton, even si Apostol Pablo, nagpahinumdom og napasidaan nga sa katapusang mga adlaw, daghang mga magtutudlo nga magtudlo og dili na gikan sa Ginoo. So unsaon man nato, unsa may angay natong buhaton aron makasiguro ta nga ang ato ang gisunod, ang atong gikinabuhi, ang atong nakatunan mga pagtulunan nga gikan sa Dios. Una, mobasa gyud tag Biblia. Og magkinabuhi gyud ta sumala sa gisulat sa Biblia. So unsaon man pagbasa sa Biblia, inani ni siya. Ayaw basaha ang Biblia sumala sa gitudlo sa relihiyon. Basaha ang Biblia sumala sa gitudlo ni Ginoong Hesukristo. Kay usas mga problema mga kaigsunan nganong ang mga magtutuo karon nga nagkasumpaki, inani may nahitabo. Gibasa nila ang Biblia sumala sa gitudlo sa pundok o sa relihiyon nila. Gibasa ang Biblia sumala sa doktrina nga maoy gipakaon o gitudlo sa mga tao sumalas ilang karatula. Mao na nga gibasa nilang Biblia para paglig-on sa iglesia. Gilig-on nila ang ilang karatula. Aron dili ta dala o mailad sa mga bakak ng mga pagtulunan mga kaigsunan, si Apostol Pablo dunay wali sa Galacia. Galacia Kapitulo 1. Ingon siya dinhi. Galacia Kapitulo 1 versikulo 8, ang bugtong mayong balita. Ingon sa dinhi, apan bisan og kami og usa ka anghel nga gikan sa langit, ang magwali kaninyo og mayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon, kun may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. So dinhi giklaro mga kaigsunan, si Apostol Pablo nakakita nga dunay mga panahon nga muabot sa kinabuhi sa mga magtotoo. Nga dunay mga magtotoo nga magpatuo nga kini maayong balita apan lahi sa ilahang gitudlo, lahi sa ilahang giwali, mahimo siyang tinunglo. Ang tao nga nahimong tinunglo, bisag magbasa pa nagbiblia, di na siya mudawat ana. Di na siya musunod ana.
Ang tao nga naas pagkatinunglo, buhaton niya ang dili mao, likayan ang insakto. Di na siya kasabot. Pero kanang pagkatinunglo mga kaigsunan, mahimo nang makalingkawas ang mga tao sa dihang mo dawat siya og mangayog pasaylo diha sa grasya nga naa kang Kristo Hesus. So biyaan niya ang unsamay dili maayo, labi na gyud sa mga pagtulunan nga dili gikan ni Kristo. So daghan mga kaigsunan nga gihisgutan diha sa balang kasulatan nga maghisgot mahitungod sa mga butang o panghitabo sa malabot, nga matod pa daghang nga mga relihiyon o mga magtutudlo nga dili na ang Biblia ang gigamit, dili na Biblia ang gitudlo, or dili na tanang mga pagtulunan gikan sa balang kasulatan. Ug dunay mga pasidaan diha sa Biblia nga daghang mga bakak nga mga pagtulunan nga maoy makapahilayo sa tinuod nga kaluwasan. Ug mao nay giingon ni Apostol Pablo nga kung duna may magwali nga dili parihas amo ang giwali, dili parihas sa amo ang gitudlo, but ipasabot dili mabasa diri sa Biblia. Dili na maoy pagtulunan nga makadala, pagtulunan na nga makaimpierno. Kay matod pa ni Apostol Pablo, mahimo na silang tinunglo. So muna nga, ako nga nagwali karon mga kaigsunan, nagdasig ka natong tanan, nga magdiskubre gyud ka kung naa ba ni sa Biblia. Importante gyud kana bitang wali nga gikas Biblia, dili kay gikas sa iglesia. Maingon ang uban, siguro maingon ang uban mga igsoon, dali man kaayo nilang barogan kanang gihisgutan ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo. Mao magyudayon ni kuhaan og ato ning ditsuhon diri explain mga kaigsonan kining gikuhaan nilang bersikulo o gigamit nilang bersikulo kining unang Timoteo kapitulo 3. So unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ingon din mga kaigsunan ang dakong tinago. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Apan kon malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios, diha sa simbahan. So kining sulat ni Apostol Pablo o sulat diha sa Biblia, mao ni tinuod nga basihanan nga magtudlo kung unsaon pagkinabuhi diha sa simbahan, unsay buhaton diha sa simbahan. Inya ingon din siya ang haligi ug sukuranan sa kamatuoran. So ingon dayon sila nga ang ilang simbahan maoy angay tuuhan kamo nay tinuod nga haligi o sukuranan sa kamatuoran ang ilang simbahan. Di man na mao. Ang giingon din nga haligi nga simbahan o sukuranan sa kamatuoran katong nagtudlo sa sulat sa Biblia. Unya, kinsa maning nga simbahan? Kato maning simbahan mga kaigsuonan nga adunay mga leader nga adunay asawa. Kay kaning kapitulo 3 mga kaigsuonan gihisgutan dinhi kung unsa ang kahimtang sa mga pangulo sa simbahan. Ang pangulo sa simbahan nga tinuod nga haligi sa kamatuoran o haligi kanang gitawag haligi o patukuranan sa kamatuoran, mao man ni mga simbahan nga gidumala sa mga pangulo nga dunay asawa. Sunod, mauni ang simbahan mga kaigsunan nga ang gitudlo sulat sa Biblia.
Dili sulat nga naa sa iglesia. So para dili, mga kaigsunan, dili ka kakat kana bitawng dili ka malimbungan sa bakak ng pagtulunan, paminawa ang mga wali nga gikan gyud sa Biblia. Dili ka ng mga wali nga mugna lang sa iglesia. Kay ang tinuod nga iglesia o simbahan nga gitawag balay sa Dios, haligi o patukuranan sa kamatuoran, ang giwali diha ang mabasa sa Biblia. Mao nay tinuod nga simbahan nga maoy tinuod nga haligi og patukuranan sa kamatuoran. So kung mangita di tag tinuod nga kamatuoran, mga kaigsunan, naa sa simbahan nga ang simbahan una gipanguluhan sa mga naay asawa. Ha? Sunod, simbahan nga ang gitudlo mabasa sa Biblia. Kung naa ka sa simbahan nga ang gitudlo dili na mabasa sa Biblia, unya mo angkon nga sila ang haligi o patukuranan sa kamatuoran, sayop na siya. Kay ang tinuod nga simbahan nga maoy haligi sa kamatuoran, gawali sa gisulat sa Biblia. Para makalikay ka og dili malibungan. Kaya kasagaran karon mga kaigsunan ang makapaimpierno sa tao, ang tudlo sa simbahan nga dili gikan sa balaang kasulatan. Uy, daghan ang kairon mga kaigsunan nga mga moangkong Kristohanon, born again, pero kusog kay mga bit. Daghan kay bisyo. Unya maunay moangkon pang insakto ug sila siguradong malangit kuno. Kay ang gibasihan pagtuora. Mao na nga kanang unang Timoteo kapitulo 3, ayaw siya basaha diretso sa 15. Basaha gikan sa bersikulo 1. Kay diha gipaila-ila ang tinuod nga simbahan nga mo'y haligi o patukuranan sa kamatuoran. Una, gidumala na sa mga tao dili hakog sa kwarta. Dili kanang gidumala na sa mga tao nga maayong mudumala sa pamilya. Kung nagwali, nagdala anang simbahana, walay tarong pamilya, walay tarong asawa. Unya ang wali nga moingon, ayaw lang ko ninyo tutuki. Kay sumala sa Hebrehanon kapitulo 12, tutok ta ni Jesus Christ. Moingon pud taon ang nanimbahay, hala, dili man pud tawo ang akong gisimba. Ang Dios man, padayon ra ta. Bisan ang teaching og kahimtang kinaiya layo nas Biblia. Unsa may giingon ni Apostol Pablo? Sunod mo na ako, ingon nga nagsunod ko ni Jesus Christ. So ang pattern labaw sa tanan si Jesus Christ. Ang teaching ug ang mga patakaran diha sa tinuod nga iglesia nga maoy tinuod nga haligi upa kanang patukuranan sa kamatuoran, una, balik-balikon gyud nako na. Nagtudlo, ang gitudlo, ang giwali mabasa sa Biblia. Dili kanang wala nas Biblia. Dili pwede nga ang Biblia nay mosunod sa simbahan. Ang Biblia, ang sulat ni Apostol Pablo, maoy sundon ug maunay ikinabuhi diha sa simbahan. Unsay giingon diha ni Apostol Pablo nga wala ni kanang wala isaysay sa uban. Ako gyuning basahon mga kaigsunan. Ingon si Apostol Pablo dinhi sa unang Timoteo kapitulo 3. Ingon siya dinhi, apan kun malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung usaon na to pag kinabuhi diha sa balay sa Dios. Ang mga sulat diha sa Biblia mao ni mo tudlo nato.
kung unsaon na to pagkinabuhi. Buti pasabot kung unsaon na to pagdumala, unsaon na to pagpadagan ang simbahan. Unsay atong itudlo diha sa simbahan. Ang sulat nga naa sa Biblia. Karon, daghan kay mga tao nga ang ilang nakatunan wala na sa Biblia. Mao na nga unsay kasagaran nga makaimperno sa tao kanang walay basa-basa sa Biblia. Wala magpakabana sa Biblia. Uy, daghang kayrong mga Kristohanon nga mas importante ang cellphone kaysa Biblia. Ang resulta, kinaiya, layo na sa gitudlo sa Biblia. Ang asawa na'y hari, ang bana na'y, daghan ng kaayron nga ang bana na'y murag asawa. Daghan ng kaayron nga wala na gyud magkinabuhi tukma sa gilatid sa Biblia. Pero mo ang Kristohanon. Ikaduha, daghan ng kaayron nga mga Kristohanon nga grabe na ka-opposite sa gitudlo sa Biblia. Mao nay magbuot sa simbahan, ang pastor mura na lang og katabang. Ang pastor mao na murag sulugoon na lang nila. Kung ang pastor magwali sa dili gusto nila, mo na giingon ni Apostol Pablo nga daghan og moabot ang panahon nga ang mga tao magpili na kinsay mutudlo og muwali nila. Magpili na sila sa gusto nilang madungog. Og maunay simbahanin niyo mga kaigsonan, maunay kasagaran nga gipakita sa Biblia, makapaimperno. So makapaimperno mga kaigsonan inani ni kanang kakulang og pagsunod sa mensahe sa Biblia. Maunay makapaimperno. Yes, pwede kitang mo angkon nga naay pagtuo. Pero maunay pangutana. Haom ba ang ato ang mga buhat? Haom ba ang ato ang mga pinulungan? Haom ba ang tanan sumala sa gisulat sa balaang kasulatan? Hinumduman nato nga sa panahon nga tagsa-tagsa nato matubang sa hukmanan sa Dios. Ang tan-aon ang atong binuhatan ug atong pinulungan kung haom ba sa gibilin nga pagtulunan nga mabagyod tag Biblia. Unay akong pagdasig yun, basag yung mong Biblia. Ang pulong mo kinabuhi ko. Maunay pinakasintro, kanang gatimon yun sa atong programa. Ang gatimon sa atong programa, Biblia. Ang pulong sa Dios nga mabasag yun sa Biblia. Ang pulong mo maoy akong kinabuhi. So diha sa inyohang simbahan, kung unsa ang gitudlo o gikinabuhi diha sa simbahan nga wala na gani na sa Biblia, supak na gani na sa gitudlo sa Biblia, makaampa-imperno na siya. Sama ng mga gitudlo diha sa simbahan nga ang pagtuoray makaluwas, ang buhat dili makaluwas. Munang okay ra nila ang puyo-puyo, okay ra nila kanang maglibin-libin. Okay ra nila kanang mag-ilis-ilis og asawa, mag-ilis-ilis og bana. Kay matod pa katong una na kong asawa wa may kalinaw. Amo toy walay Dios. Kani kay nagsinabtanay mami. Mao ni tinuod nga Dios. Kay ang atong Dios dili man Dios sa kaguliyang. Uy, kabalupod mo explain. Pero dili na mao'y gitudlo sa Biblia. Kung unsa ang naaron sa inyong simbahan, nga mga pagtulunan, nga gipakaon diha sa inyong simbahan, kung dili mo seryoso nga magtuon diha sa Biblia, di gyud mo kasakop kung kana
na nagikan ba na sa Dios? Pagtulunan ba na sa Dios? Munang akong mga pagdasig, basa mong Biblia, pagpatudlo pon mo sa tao nga nagkinabuhi sa Biblia. Kay daghan kayrong mga nagtudlo nga wa na magkinabuhi pod sa Biblia. Giuyonan ra ng bisyo. Giuyonan ra ng mga bisan gani ang mga taong naibisyo, makawali ra nila. Magwali sa pulong sa Dios pero bisyoso. Giorden pero bisyoso. Bisag nigbalik og bisyo, hala pawali ra pod. Kay dili lagi buhat ang makapaluwas pagtuo ra gyud. Dili man na maoy gitudlo sa Biblia ug dili na maoy gipakita sa Biblia. So daling istorya ang makapaimperno sa tao kakulang og kahibalo sa pulong sa Ginoo. Ngano man dali mang mailad, dali mang limbungan. Unya na pagani giingon ni asa to nako nabasa Juan. Si Jesus miingon diha sa Juan. Naminaw man ko ani sa radyo mga kaigsunan. Asa to sa Juan 16, Juan 14 ba to? Juan 14. Juan 16. Ono, gisulti ko kining kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinagoga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabut-on sa Dios. Tanawa ra gud ang mopatay, ang modaot. Daghang kayo mga tao nga modaot. Nga magtuo sila nga ang ilahang pagdaot nagbuhat sila sa kabut-on sa Ginoo. Ang ilang pagpatay, ang ilahang pagdaot, ang ilang pagguba, pagpanginsulto. Uy daghan ng kairo mga tao diha sa social media nga grabing makapanginsulto, grabing makadaot, wala nay mura nagdili tao alang nila ang mga pastor, ang mga magwawali. Unya gatuo sila nga ang ilang pagbarog o pagwali kaubuton sa Ginoo. Unya kung ikaw wala magbasag Biblia, pastor, dili ba okay nga magpaminaw ra sa imong wali? Inani ni siya, lahi ang maminaw ra kag wali kaysa magtuon og mubasag yung kag Biblia. Ang giingon ni Jesus Christ, nga ingon siya diha nga bulahan sila nga namati og nagtuman. Ang pagtuman diha maoy pinakabantayanan. Ngano man, haom ba ang pagtuman sa gitudlo sa Biblia? Kay kung namati ka, unya wala nimo sutaa kung naa ba nas Biblia, unya ditso rasad kag tuman. Like example, ang giwali ang Dios gugma. Ang makaluwas si Jesus ra. Walay labot ang imong buhat. Walay labot ang buhat nato. Di makaluwas na ang atong buhat. Kay ang kaluwasan naara kang Kristo. Pagtuo ra. Mahitungod sa sala, ang kaluwasan gibuhat ni Jesus. Dili atong buhat ang pagluwas gikan sa sala. Giluwas ta aron maandam sa iyang gingharian. Og pag-abot na sa gingharian samahan, dunay hukmanan. Og ang hukmanan, ang hukom nga gamiton,
ibase sa atong pinulungan ug sa atong binuhatan, dili na sa pulong pagtuo lamang. Nganong binuhatan man, kay diha madiskubrehan kung ang atong mga binuhatan haumbas bala ang kasulatan. Tinuod ba ta nga mintuo sa pulong ni Kristo? Mao na nga sa akong pagpamalandong, kung unsay kasagaran nga makapaimperno sa tao, kakulang og kahibalo, kakulang og pagtuon, kakulang og pagbasa. Mao bitaw na niingon si Santiago, kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayo siya sa Dios. Kaya ang gihisgotan diha pagtuo man og kaalam. Kaya ang gikinahanglan sa tao nga dunay pagtuo, wanay lain, kaalam. Di na siya pwede magbulag kanang kaalam og pagtuo. Kanang pagtuo og kaalam, di na siya pwedeng magbulag. Kung Kristohanon ka, gawas nun ka nga mo angkong Kristohanon. Gawas nun ka nga mo angkon nga luwas na ka. Gawas nun ka nga mo angkon nga abli ang langit alang nimo. Ako o ikaw kitang tanan gawas nun nga mo angkon nga langit na ta. Naluwas na ta. Pero ang pangutana, mao ba nay gisulti sa Biblia? Kay katong mga walay siguro diha sa Biblia mo angkon biya nga nagbuhat sila sa kabubuton sa Ginoo. Mana nga ako mga pagdasig, basa mo Biblia. O palit mo mga download mo og kanang inyong cellphone, download din na diha og Bible audio. Na may mga Bible audio diha. Kay moabot ang panahon nga kining Biblia siradan. Buti pasabot, dili na iwali ang unsay naas Biblia. Ngano man, moabot ang panahon nga katong nagwali sa tinuod nga gisulat sa Biblia, lutoson to. Daghan kay mga pamaagi aron matuman nga ang Biblia siradan. Ang ubang Biblia karon daghan na og pila na ka word pulong nga di na nimo makaplagan sa ilang Biblia. Gipangkuhaan na. Giusob na. Mao na bitaw nga sa akong mga pagwali, sa akong pagtudlo, dili lang diri sa maayong balita kung nagwali o nagtuon o namalandong. Ngano man, akong gisiguro nga ang akong giwali gikan gyud sa mensahe ni Kristo. Sa mga pastor, sa mga magtotoo, sa mga magtutudlo, gidasig na ko ang pagpadayon sa pagtuon. Muna niingon maingon ang Dios ngadto sa mga pangulo, ayaw wad-a ang basahon nga naa sa Biblia. Ayaw ni siya kalimte, higugmaan ni pag-ayo. Ang pulong higugmaa, dapat ang imong nahuna naa sa Biblia. Dapat ang imuhang kasing-kasing o pagbati, tinguha, pangandoy o kadasig na sa Biblia. Kay mao ba nay tinuod nga kinaiya sa taong dunay gugma? Kinsa manggod wala makasinatig gugma. Diba ikaw, kamo dihang mga lalaki, kamo dihang babae, kabalo ko nga na-feel ninyo what is love, unsa ang gugma. Diba sa panahon nga naa ka mahigugma ka, bisang magkaong ka, ang imong nauna tuan niya. Bisan ang imuhang kana bitawng mga tinguha, mga pangandoy, tuan niya, nakatumong niya.
panarbaho nimo para niya. Moingon din ka nga, kining akong panarbaho para nimo. Kay nahigugma ko. Unya niingon man ang Biblia nga, ang pinakadako, pinakaimportanteng sugo, higugma ang Dios. Dapat, ang atong nauna, nakakanunay sa Dios. Ang atong tinguha, naa sa Dios. Muna niingon si Apostol Pablo, bisag unsay inyong buhaton, buhata sa pagpasidungog sa Dios. Unya, sa diha nga ko na siyang gi-apply, insakto gyud ang giingon ni Jesus Christ sa Mateo 6:33. Unahan ninyo ang Dios kaysa mga butang. Diba ang ubang butang idugang ra niya kaninyo. Buti pasabot, kung gusto ka nga dili pasagdan ug tagbuon ka karon og sa unahan, unaha siya. Buti pasabot, ihatag ang imong nahuna ngadto sa Ginoo. Unsa may imong trabaho, unsa may imong kabisihan, ingna, Lord, para ninimo. Kay mo na'y tinuod nga dagway sa taong nahigugma. Buti pasabot, bisag unsa ka kabisi, mubasag yung kag Biblia. Kay makigsulti man kas Ginoo sa Biblia. Pero kung wa nimo ni buhata, kay maunay kasagaran karon sa mga Kristohanon, wa na'y basabasag Biblia. Enough na alang nila ang pagpaminag wali. Mahinungdan sa panahon nga dunay mga pagsulay, mabalatian, kay daghan kay mga pagsulay, uban diha disiplina na, dali nang mo desisyon nga wa nas Biblia. Dali nang mosunod sa mga patuo-tuo. Dali nang mo kiling ang ilahang pagsalig. Moingon dayon nga, Kristohano naman ta ako. Nagsunod naman ta ako. Nganong nahitabo pa man eh. Murag para nila, dili angayan sila nga makasinati og kalisod kay Kristohano na. Uy, daghang mga Kristohano nga inana nagpanabot. Dili na gusto nga murag para nila nga matingala na sila nganong nahitabo ni nga Kristohano naman sila. Nganong wala na ko'y kwarta, nganong wala na ko'y tarong trabaho, nganong wala na ko'y income, dili man ni maoy sugilon sa balang kasulatan. Imbis Kristohano na anta ko, nagseryoso na ko sa pagpangalagad. Nganong nainani naman akong kahimtang. Ngano man, nakiling na ang tinuod nga gugma. Kaya ang tinuod nga gugma, mga kaigsunan, bisag unsa ang imong sitwasyon, dili ka question unsay imong nasinatian karon. Naamang kas kalisod, naamang kas kawaladon, gilab gyapon nimo ang pagbasa o pagtuman sa gisulat sa Biblia. Maunay tinuod. Mauna nga, kung naamang karon sa mga pagsulay, naamang karon sa mga testing sa pag-alagad, naamang karon sa sitwasyon nga diin gidisiplina ba kaha, ayaw ni kalimti. Higugma ang Dios. Higugma ang mensahe sa tibuok kasing-kasing. Kini gisugo gyud sa Dios, dili lang sa atong panahon. Panahon pa ni sa mga Israelita. Diha sa Deuteronomio, mga kaigsunan. Panahon sa Deuteronomio, mga kaigsunan, gisugo na diha. Ingon diha sa 6. Kapitulo 5, higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, kalag kusog. Ayaw ninyo kalimti kining balaoda nga gihatag og kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay. O kung magpanaw kamo sa dayon ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Nya gisubli kini ni Jesus Christ. Muna ako mga pagdasig mao ni. Bisan asa ka,
unsa may imong trabaho, ayaw kaluya sa pagbasag Biblia. Samtang makahimo pa ka. Nag-inusara man ka, naamang kay mga kauban, ayaw kalimti ang pagbasag Biblia. Basaha og ikinabuhi. Kay mo na'y tinuod nga doon na kay gugma niya. So sa ato karon nga panag-uban, mga kaigsunan, ang kasagaran nga makapaimperno sa tao ang pagkakulang og kahibalo sa pulong sa Ginoo. Mao bitaw nang gibisi niya ang tao, gibisi siya sa kaway ang tao. Daghamang mga taong wala kabantay ana. Grabe na kabisi ang mga tao karon. Nga wala sila kabantay, nga usa ka na kabitik sa yawa para mahimong ignorante, inosente sa butang nga mao'y pinaka-importante nga maong Biblia. Iman walay makalabaw sa Biblia. Di makalabaw ang simbahan sa Biblia. Dapat kung doon na kay simbahan, ang gitudlo diha ang gisulat ug ang mabasa sa Biblia. Kay ingon si Apostol Pablo, mao kining mga sulata kaning naa dinhi sa Biblia, mo ni matudlo nato kung unsaon pagkinabuhi diha sa balay sa Dios, diha sa simbahan. Ug kanang maong simbahan na maunay haligi patukuranan sa kamatuoran. So kamong mga naminaw karon, labi na gyud sa atong igsuon no nga gikas Katoliko nya ming simba diha sa Dios sa Seventh-day Adventist. Tun-i ang Biblia. Ayaw tun-i tungod sa gitudlo sa iglesia. Tun-i sumala sa gitudlo ni Jesus Christ. Pagtulon ni Jesus Christ. So kita mga Kristohanon, ikinabuhi gyud nato ang mga pagtulon ni Jesus Christ. Kay mahimong kawang ang ato ang pag-ingong Kristohanon ta. Apan pagtulunan zero na. Pagtulunan mahitungod sa balaod, kasuko, pagpuasa, paghatag, pagtulunan mahitungod sa pag-ampo, pagtulunan mahitungod sa panagbulag. Daghang mga pagtulunan nga gikinahanglan natong tipigan og ikinabuhi samtang napatas kalibutan. Kay kung dili nato na katunan og tun-an ug ibaliwala lang nato ng tanan ang pag-angko nato nga kita Kristohanon atubangan sa Ginoo, giilad ra nato ang atong kaugalingon. Muna nga sa mga naay mga apan sa tinuod nga kahimtang, like dili tinuod nimong asawa, dili nimo tinuod bana, ayaw ilada imong kaugalingon or alam-alami sa dili tinuod nga mensahe. Nga moingon ka nga okay ra ni. Kay ang Dios gugma man mapasayloon. Yes, mapasayloon sa taong tinuod nga nangayog pasaylo. Tinuod nga naghinulsol. Kinsa man ang tinuod nga naghinulsol? Katong nakaamgo ka nga sala ng pagpuyo-puyo, sala ng pagpangabit, nakaamgo ka na. Buti pasabot ang taong nakaamgo, wala na mo buhat sa pagpangabit. Nagpakasal nagtarong, unya wala na mangitaglaing lalaki, wala na po mangitaglaing babae, samtang buhi pa ang babae o lalaki ngayang gipakaslan. Ayop sa ato ang panag-uban daghan mong nakatunan. Ug ako mga pag-ampo nga inyo kining barugan og kita sa Dios kanunay niyang tabangan. Kay sumala sa gisulti ni Jesus Christ, wala tay mahimo kung wala siya. Oras na sa akong pagpanamilit, mga kaigsunan,
o akong mga pag-ampo nga magmadaogon ta, magmalampuson ta hangtod sa pagbalik o pag-abot ni Jesus Christ. Mag-ampo kita mga kaigsuonan. Amahan na mga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulong, salamat sa imong mga mensahe. Diin amo ang nakatunan o nasayran ang mga posibleng makapaimperno sa tao, ang pagkakulang o kahibalo o pagkakulang mahitungod sa mga pagtulunan nga imong gibilin sa balang kasulatan. Amahan, dasiga kami. Inaagi sa imuhang tabang, magmadaogon kami. Inaagi sa imuhang pag-uban o pagdasig pagihan namo, magmalampuson kami. Salamat Ginoo sa imuhang pagtudlo, pagpahinumdom, sa imong pagmaymay, pagtambag, sa imong pagdasig. Ug salamat Ginoo sa mga mensahe na amo karong nasayran. Tabangi kami sa pagtipig. Bisan pa sa akong mga kaigsunan nga dunay gipamati. Salamat Ginoo nga ikaw o Dios mag-aayaw kanila. Salamat Lord nga imong hawason ang akong mga kaigsunan gikan sa mga balatian, gikan sa kalisod, gikan sa pagkawalay kadasig. Imong ibutang adto kanila ang kadasig sa pagbasa o pagkinabuhi sa Biblia. Salamat Amahan sa imong tabang. Salamat Ginoo sa imong pagpanalipod. Salamat Ginoo sa imong pag-amuma kanamo. Among isalig itugyan diha kanimo ang matag usa namo ka kinabuhi, matag Pinoy-anan, matag trabaho, bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga nakaro sa ilang Pinoy-anan sa nagalaing mga lugar. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo, guniti sila. Kami imong gunitan ug imong bantayan ug imuhang pangulungan. Wala mi mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami sa imuhang tapang. Salamat o Dios sa imuhang paghatag kadaog kag kalampusan sa amo karong pagkat-on o pagtuon o pagpamati sa mga mensahe nga mo among gikinahanglan. Tabangi o Dios ang ako mga kaigsunan, mga kapastoran. Tabangi ang matag usa nga dili gyud malimot sa pagbasag Biblia, sa pagpakigsulti kanimo. Kay mao ni pinaka-importante aron kami sa langit siguro. Dalaygon ka nga Dios nga magablas, magadasig sa ako mga kaigsunan, mga pastor, mga pangulo sa simbahan, mga nagwali nga ang mga sakop usab sa simbahan. Salamat nga doon na sila'y pagtahon ug respeto, sumala sa imong gitudlo o gibilin nga mga mensahe diha sa Biblia. Salamat o Dios sa imong pagtagbo, pagsupply sa tanan nga mga panginahanglanon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Oras alas 9:16. Oras na sa akong pagpanamilit. Sa mga nag-request awit makalangit, siguro next natong live, kung masayo-sayo ko pagsugod ato ni matagan o pagtagan. Sa mga pre-request, ipadayon ang inyong pagpadala o mga pre-request. Kay mo na akong papel, trabaho, ang pagpaduol o pagdala ni ana ngadto sa Ginoo. Og ako nagtuo nga ang pulong sa Dios dili gid mapakyas. Ikaw ug ako tubagon sumala sa imong mga saad. Kini yung igsoon Pastor Gideon manamilit na ubad sa Panginoon. Ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi mo. God bless. Good night. Alang sa mga listeners sa 101.3, ugma wala sa tay tingog tungod kay mobiyahe mi niya hapiton ako og paayo ning duha ka laptop. Maayo ni ako ning madala sa usa nato ka FM station sa Tanhay. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. God bless. O good night. Salamat sa imong gugma. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan.
Ihalad ng tanan, itugyan ng tanan. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad ng tanan, itugyan ng tanan. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.